What do you want there, right? Oh, it's good. I don't like him, mate. Oh, do you like that one? Oh, disgusting. Atong night market sa 2011 nasirado ni 2017 pag Marawi siege dayon abot ang pandemic. After pandemic niagi na karon nga administrasyon pagkadunggan nimo nga i-open ang night market halos ang tanan mga balaka kay gusto gyud nila nga ang night market ibalik. Dili lang para sa atong mga negosyante, kundi sa atong tibok katawhan sa Iligan nga mabibo ang atong syudad sa Iligan na timing yun nga opening nato karon atong Fiesta celebration sa atong pahinumot sa atong mahal na patron Senior San Miguel. So atong pasalamatan maray lain by a production number. I guess, I believe that they're ready. Alright. It's time to have fun. Spirits high, karong gayona. Rung sweet on pasag nilang sila. Kuminay mo endo. Turn it up, shots kay gabila. Dili ka mangundang until maurot na. Can I get a vibe check? Okay, let's go, baby. Sabado. Kom! Oh, asa ka? Napag dali na!
Basig lagot-lagot. Ha? Ha? Uy, chicken corn dog kaon ani boom. Uy, baka nang